Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Si Athena. Hello, Athena. Athena? Ay, Bong. Imong bisita, si Sir Martino. Nakita na kong patay. Mao ba? Asa ka karon? Di pa ko dire. Sa areas na hitabuan. Kinsay nagpatay? Wa pa mahibaw itay. Pero sigon sa kong pagkiksusi dire. Riding in tandem ko, no? Mao ba? Imo may bisita tay, di ba? Yes. Ako ng bisita. Unsa man di atraso ani niya? Wa ko mahibaw. Manawag og balik nimo tay. Day mga pulis karon dire. Manawag na kog balik. Okay, bye. Oh, shit! Dahil pa ho si Athena. Tuas siya karon dito sa area ug iyang nailhan nga usa kini sa akong bisita. Uy, narisit bukas mga tao na. Huwag na ipatrol ka sa polis. Uy, ano? Narisit alarma? Paduol ko, bi? Brad, unsa kita pukan? Ay, nagi po sila eh. Kanang nga ito may. Oh, nasan? Oh, Uy, ngano ka? matod pa itong sa kapulis. Noy, nga high value ko nung natawa na. Oh, hay value. Pida sa na yung istorya ako na hay value, gilgig. Ang ay respetuhan, hay value man. Taas ang kalidad. HVI, sir ba? Ano ba? High value individual. Lagi. Ngilgig. Laliman ka ng high value individual. Porbida sa taas kinakilidad sa pagkatao. High value individual, noy. Sa drogas man. Oh! PSI. Ibis ay, noy. Bangag sa ilog! Bida. Kajit, noy. Bida. Paita. Kanus am sila munong tao na eh. Sige, salamat po rin ha. Ginay. Ako gabrad siya gamanoy. Bida no? Ay, naku ni kinabuhi ha. Uy, yun lang. Kanang motor na nagkuhunong sa nangakan mo. Murag, monong motor ang ako nakita dito doon sa bahay ni Bayalan. Saan mo po yan? Di may tapo ang masayop ko. Padulaan ako eh. Maode ay. Basin og wa may bawas tatay bong ani. Part, may mong nuta na? Sino'y butong? Part, kanito! Hoy! Hoy! Maayo ka ni kinakabantay ko. Nga pagit si makadool na ako. Sirit mo na yun? Iyay, ngano ka no? Bisirit man. Murag hadlok kita yung dagway na. So kung ang tao mahadlok kita o makita niyang naong, pida, pasabot ang dunay gilikayan. Ug ang tao nga mulikay nga mailan. Tao na ang tunay daw tang binuhatan. Pida, mga tao nang pangitas palaon. Pida no? Kinsa ka to? Di may tabo masayop ko. Maugyod to moturang ni standby dito. Tupad sa bahay ni Bayalan. At pang sa bahay. Siya gito. Ay, sir. Nagsunod-sunod naman eh. Ang mga panghitabo. Ang bagong arde. Nag-operasyon pakilala. Mayabo ka, di sir. Tuloy pa rin ang laban, Dario. Mao ba, sir? Oh, si Athena. Hello? Hindi Athena?
Asa ka karon? Nikaon pa ko, tay. Ah, okay. Nanawag ko ni mo, tay, aron, pahibawon ka. Nga unsa atin ha? Katong imong bisita. Kuyaw man di ito, tay. Ha? Unsay kuyaw? Matod pa sa istorya dito. Kato si Martino. High value individual man di ito. HVI sa drugs. Oh, Athena! Hello? Athena? Yes, Taybong? Oh. Kinsa nagsulti ni mo niya? Ha? O sarapod sa mga nagsusi diri. Mao pa. Tay, ayaw kumpiyansa ha. Basin o ba miligro ka? Athena? Visit! Visit, Leo! Sir? Nga no? Naibaw na si Athena nga si Martino. Nga usa sa akong mga sakop. Ug nahimong bisita dito sa Mountain Resort. Usa ka HVI. Hibaw ba, sir? Ganun na hibaw man siya. Nga high value individual si Martino. Mao kuno'y gisulti sa usa ka pulis nga nagpakisusi dito sa nahitabuan. Sir? Si Athena kini nanawag. Hello, Athena. Nay, Nanawag ka? aron pahibawon ka, nay. Ngausa sa mga bisita ni Tatay Bong. Dili pa lang dugay, nagkitang patay. Unsa? Unsay nakit ang patay? Giambush kini, nay. Sod sa iyang sakyanan. Dito gipatay. Unsa? O ang nakakuyaw pa gyud, nay. Kay batod pa sa pulis. Kato si Martino nga bisita ni Tatay Bong. High value individual. Unsa nga high value individual, oy? High value individual sa pagpayuhot og drogas. Ha? Unsa? Pulos man ay ngilngig ang iyong mga bisita ni Tatay Bong. Athena? Maudi ay... Maudi nga lakip ko giamong ni Bong. Iya kong giapil sa ilang gibuhat. Hinungdan nga murag di kaging ang akong utok. Ug ang akong apapangig ingon sa nigahi. Umurag nahiwi ang akong baba. Ug si Bong. Dili ko gustong mutuo nga siya. Usa ka. Di lang unta. Dili lang unta. Ya, sa resulta, sir. Ugma pa na ko mahibawaan kung ma-okay ba ang ardi sa kong offer. Dili ka mosamot nga may mugag bibing ka na, sir. Init sa ibabaw, init sa ubos. No ba? Ya, kung dili uyon, kung di mo ka uyon, sir, ha? May bawaan nga ikaw ang nag-offer. Pusas na ka. Dili humba. Ha? Sige na, larga na. Ayaw pagkumpiyansa humba. Lingi sa waog to. Kay basin og dunay riding in tandem nga mubira na to. Ay, kadlok, sir. Pwede ni pirmi akong arma, sir. Makikamatay ko niya. Ay, wakay ang ikabalakan, sir. Kay bulletproof niya to sa kanan. Sa bagay, Oh, yun na. Murag doon ay nagmotor nga nagsunod na to, sir. ursa. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!